Pat sa 1.1 million pesos ang gitagana nga budget sa Department of Public Works and Highways kung DPWH-10 alang sa pagtrabaho sa dalan nga agian sa mga bihedor sa dawat-dawat system dool sa landslide site sa Sitio Kipulot, Barangay Palacapao, Quezon, Bukidnon. Sumala sa DPWH-10 nga ang maong proyekto naglakip kini sa ginahimo nga hagdanan, handrails, pagtaod sa mga solar lights ug motorcycle lane. Target matud pa sa departamento nga mahuman ang maong proyekto karong simana. Depende sa dagan sa panahon tungod posibleng makaapekto ang pagtrabaho niini kung adunay mga pag-ulan. Iklaro usab sa DPWH-10 nga kasamtangang gihimo karon nga proyekto dili mao ang detour lane kilid sa landslide site kay gihulat na lamang ang pag-aprobar sa gisugyot nga pundo niini sa DPWH Central Office. Mga katropa, kape ba nga healthy imong gipangita? Mag Santon Plus Coffee Mix ka na. Alang sa nakahiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Rostom Villafranca, XFM News.